Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsoon, padayon tang magampo sa kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na niining mga nasod karon nga murag wa gyud magkasinabtanay. Labi na din hisab sa atong nasod nga unta ang atong mga kandidato o ilang mga supporters magkahiusa isip usarata kanasod managsuon nga mga Pilipinos kaysa magsigit ag dinautay, magsigit ag pinaghutay. Iyampo po nato ang mga tao nga nagsigig tabang sa panginahanglan sa mga taong nabiktima sa mga kalamidad. Ilabi na ang atong mga benefactors and donors na unta hatagan po sila mga grasya. Labi na ang nagsigig palit aning atong slots na MMHD para sa katumanan sa consecration sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio karong umaabot Abril 4. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon, magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila, panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo, kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Ingon ini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo, ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakiton ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka ba nga usaray Dios? Maayo. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Buang kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanan sa mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha ang atong amahan nga si Abraham giisit sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa iyang mga buhat sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran? Busa tataw kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat
ug ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Ug siya ginganlag higalas sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Kay ingon nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagabuhat sa gisugo sa Ginoo. Bulahan sila nga nagabuhat sa gisugo sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan sila nga nagabuhat sa gisugo sa Ginoo. Kada tuog kahamugaway maanaa sa iyang balay. Ang iyang kamanggihatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya latas sa kangit-ngit, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan sila nga nagabuhat sa gisugo sa Ginoo. Maayo ang tao nga manggihatagon ug nagapahulam, nga nagadumala sa iyang butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang tao nga matarong mahinumduman sa kanunay. Bulahan sila nga nagabuhat sa gisugo sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gitawag ni Hesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Walay bisan unsa nga ikahatag sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa kun ako ug ang akong pagtulun-an ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo inig-abot niya kuyog sa mga anghel nga balaan inubanan sa himaya sa iyang amahan. Unya mingon siya, timan ikini pipila kaninyo dinhi dili mamatay hangtod nga makita nila ang gamhanang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang tema nato karon kay naghisgot og pagsunod ni Hesus. Ganahan mong mosunod niya. Itawag ni siya discipleship sa in English. Musunod ba? Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagtuo nga way buhat patay. Mutuo mo na? Ang pagtuo nga way buhat patay, dili makaluwas. Pero kung ako ba yung analyson, wa ba yung mutuo nga dili mo buhat? Basta mutuo gani ka, mubuhat gyud ka. So sa ato pa, kanang pagtuo nga way buhat, dili gid na siya pagtuo. Kanang mutuo kang mugwapa ka kon kuluran imong buhok, mubuhat man gyud ka, kana kung mituo ka. Pero wa ka mutuo bisag unsaon pakagdani, di gyud. Yakuha mo? Mutuo ka nga kanang tambala, kana nga tambal, kana nga food supplement, makawagtang nas imong cancer, inom gyud ka. Pero wa ka mutuo, magsikag question ay. Mutuo ka nga kanang pagpabaksin, makaayo na nato batok sa COVID. Aw mo, kuanjo ka? Mupabaksin ka, pero wa ka mutuo. Bisan pag suspinsuhon ka sa tibuok kalibutan, sama ni sa nang player sa tennis, si Djokovic, nawa siya ka-appeal sa Australian Open, karon di na siya ka-appeal sa lain na sa nga Grand Slam, sana dagko nilang event. Ay di man siya pabaksin. Nya kay gidili naman ang pag-appeal kang wa kay baksin. Nga di man siyang tuo, di gibuhat gid niya ang iyang gituhuan. Pranang mutuo ka nga kading lakiha, mao gini ang makahatag na kog kalipay. Tinukhanay dayon. Ana. Pero dunay duha ka klase sa pagtuo. Naay pagtuo nga sentro sa kaugalingon, naa say pagtuo nga sentro sa Ginoo. Dinhi ang kalainan. Kay magkuan man ni mag-away man ni siya. Kung ang imong gituhuan nakasentro sa imong kaugalingon, magbuhat ka ana subay sa imong kaugalingon. Pero magtuo ka sentro sa Ginoo ang imong pagtuo, ang imo sang buhaton
ang ipabuhat sa Ginoo. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo, gispecify gid niya. Kung gusto mong musunod nako, pasabot ni tuo mo nga ako ang manluluwas ninyo, kalimti gid ang inyong kaugalingon. Daghan man nato, sagulon man nato, tuo kas Ginoo pero nakasintro kas kaugalingon. Patay ng pagtuo. Amo na giingon ni Santiago, patay na. Kay ang gustos Ginoo basta mo tuo ka nako, kalimti imong kaugalingon. Mo ginay first requirement niya karon. Hain mamo nakasentro sa inyong pagtuo sa Ginoo o sa kaugalingon. Okay, tubag. Duko-duko pag sa Ginoo God, Ginoo. Orang subok ignaw mo sa Ginoo, mao ka din na sa Ginoo. Sa ning Ginoo awi nga palimtan sa tong kaugalingon. Siya kag di na ka maligo, di na ka manglabang, di na ka dito manglimpyo sa inyo, di na ka mo trabaho. Mao nay gusto sa Ginoo. Wa mo sad magingon ang Ginoo. Ang gusto lang niya nga kalimti ang imong kaugalingon aron ang tanan nga ipabuhat sa Ginoo mutuman ka. Kay kung ang imong kaugalingon, ang imong sentro, daghan kayong sugo sa Ginoo nga makuyawan ka. Samaan ang pag-ingon, pasana ang imong cross. Sino nga na? Ang sama ng cross, kasakit o kamatayon. Kana gado? Kana ba? Cross mo na. Ang meaning anang cross sa kontekstos kinabuhi natong mga Katoliko, kasakit, pag-antos, o kamatayon. Nya imo nang i-carry, imo nang pasanon, carry your cross, take up your cross. Unya kung ang imong kaugalingon, imong gihigugma, kung sa'yo may mahitabo, may ko, di madalord, uy. Reklamo dayon ka, yung ginawa. Kaya sige, magtanaw sa imong kaugalingon. Naabot tayo mo text na ako, pa-counseling, anak sa text, dahil ingon pa der, mabuang nagyog ko ani. Nganong mabuang man ka? Perting daghanang problema. Ang akong bana, nangitaglain, nataktak pa ko sa trabaho, di apay akong anak, ako palang bagong nadiskubrihan, nga misuyop, di apakoy anak pa der, nga babae, nga sigig puyo-puyo, aning minyo, nga laki. Guol kay ko pa der. Mura na kong mabuang. Yang usaragay akong tubag, take up your cross. Anak. Pasaan na. Niya ka mo. Pasaan mo, naamo ng sitwasyon na. Dili. Nanawang ninyo ba, murag wagi klaro, no? Sige, magsimba din ba, pero wagi klaro ang inyong kanang commitment, bitaw. Ngano, daghan magugayta ng mga self-centered and self-seeking believers. Murabag ni tuo tas Ginoo kay makaayo ni nako. Mao man ang kasagaran. Muadto kog lindugon kay makaayo ni nako. Muadto ko sa padang ubang adtuonon, Lourdes kay makaayo ni nako. Mbot kaningon mupalit kog slat kay makaayo ni nako. Nya kay wa man maayo din adyo ko mupalit anang slat. Kanang gihatag gibaligya ni Father nga slat. Din adyon ko mo palit kay sige kong ampo nga akong bana mo biya sa kabit nga ni palit ko naduha na nung kabuk-kabit. Din ako mo palit aw lupig mo adtong upat ka bukbuta dinhi nga giagak sa buktot. Upat ka buta giagak sa buktot nanganhi kay mo palit og slat. Lupig mo ato. Nawa na ganing ilang pananaw. Nakakita pag yung hain ang ato dinhi palitan nag slat. Ni ano yung mga siga kay mata magpunay lag agi-agi. Di gyud upalit di lag agi-agi. Lain mo itanaw na asa man to mga baboy pila ka kilo isda. Sige, padayon mo diya. Kato mag-birthday pa ko ang cake, ang litson. Sige, kanay palitin ninyo maayo. Ay mo palit diri slat. May pagmoingon ka, birthday ro nako, dili nako mo hikay kay ipalit ni nako tanang budget nako sa slot. Na magiusa,
na akong na-experience o inspiring kayo, bago pa lang tatong na maligya og slot aning Mother Mary's Healing and Deliverance. Karon ba nga part 2. Siya Pader na ako'y gipadala nga pila to? Basta mga 49, 39 ba to ka slots. Na kung anong mungkig man ni kayo, siya ako manggong ika-39 birthday o anak mo tingin ito? Pader, so ako na lang siyang gibutangan og slot kada tuig kay pasalamat na ko sa Ginoong nakaabot ko aning tuigan. Ninduta no? Wa kuno siya maghikay. Karong tuiga ba? Kay iyang idedicate ni Mama Mary. Pagkatalagsaon, gikalimtan ang iyang kaugalingon. Ingka Mama Mary mana, uy si Mama Mary o si Jesus usara man gunagod. Mabitan ang natay alliance of two hearts. Kung unsay gibati ni Jesus, gibati ni Mama Mary. Kung unsay achievement ni Jesus, achievement ni Mama Mary. Kung unsay atong relasyon ni Mama Mary, mao sanay atong relasyon ni Jesus. Mao bitaw nga ang gahom nga giagi ni Mama Mary sa tibuok kalibutan gikan pagid sa sinugdanan sa panamko niya ni Jesus. Purtig yung grabiha. Kana bang sana unimaginable nga mga gahom nga miagi ni Mama Mary pinaagi ni Jesus. Kadto lang tubig sa to, tubig na nahimong bino kisa may hinungdan nato. Mama Mary, reklamo man gani si Jesus, insya, wap amo abot ang akong panahon. Ningulas Mama Mary, buhata lang ninyo bisan unsay iyang isugo. Buhata, dili tuhui, buhata gyud. Gisunod nila ang gisulti ni Jesus. Nahimong bino, lami ang bino ang tubig dito sa kasalskana. Ang mahal nga birhen man nato yung nakaingon. Nya unsa may kasagaran isultis mahal nga birhen nato kung magdebosyon na taniya. Do whatever he tells you. Buhata ang tanan nga iyang ipabuhat kaninyo. Mo na kanang mamalit tag slot din para sa simbahan or mo donate mo bisan asa nga simbahan or bisan kinsa nga inyong hatagan sa ngalan sa simbahan, inyo nang gibuhat bungas pagtuo, luwas gid mo ana, maluwas. Pero magsige kag ingon, adi lang kong palit kay sus wa para sus, bayranas Corintis sus, da pepe school sus, ana daghan kag kuan, ingos Kristo mawad-an na noon mo ani. At tanawan ng tao nga particular kwarta. Matod pang Kristo, maangko nimo ang tibuok kalibutan. Tanawag na ba sila'y pahuway? Hapit na lang silang mamatay. Kanang busy kay ilang kinabuhi. Sige lang yapong pa-increase anang ilang kwarta nga unta. Bisag tabunan pa sila sa ilang kwarta. Din ana sila kaginhawa. Kay perting dako as kwarta nga ilang natigom. Pero sige lang yapong tigom. O niya, kay dagko naman gikislag kwarta. Bilyon naman. Alam, magkuntis-kuntis na sa kinsay pinaka daghan og billions. Perting kapuya, makikkuntis ka ng bilyon. Kapoy. Adi wa mo kapuya? Ako gani, gikapoy na kong gahuna-huna. Wa man sa gyud ko bisan og 1,000 na ako'y 1,000 stipend di ay. Pero kamo, naamoy bilyon diha. Kinsay na ay bilyon, tas ang kamot. Ngano man kamo palit og slot. Wa mo palit usa kay ngano man kuwangan pa kay nakigkuntis ko sa akong isig ka milyonaryo, nakigkuntis ko sa akong gitawag ni siya og competition. Wealth competitions. Mo nang doon natay ranking kinsa mo kay bawo mo kinsa ro pinaka top billionaire out of mga pila na sila ka book billionaires mga 1,000, 2,000 ba na sila ka billionaires throughout the world. Kinsay pinaka-top nila? Hala mo diya. Naaranas Google i-search na ninyo sa Google. I-take sa Google. Kahibaw mo, makuyawan ka sa iyang gitigom. Siya rang usa. Mo na iyang gitigom nga kwarta. Murag wa ko masayop. Murag niabot nag mga 300 more than 300 billion dollars
Ang iya bang wealth kanang top notcher ba? Murag 300 billion dollars, US dollars. Sus, i-convert na ni mong piso. Mamatay kag kwinta. Anya, nganong naingon anak mo nakadako ang iyang kwarta? Kay gusto niyang, ang iyang pagtuo ba? Nga ang kwarta gyud mo'y makaluwas. Ang kwarta mao'y makalipay. Ang kwarta mao'y makahatag og kalinaw sa iyang kinabuhi og katagbawan. Pero sa tinud-anay, giilad nato atong kaugalingon. Padaghana imong kwarta, mag-anam na og kagubot ang imong kinabuhi. Mao na naggubat na naro mga dato nga mga nasod kay na may kwarta. Na naman sila nahimong mga missile, na sila mga armas nga ligon. Tanawang Pilipinas nga wa gyud kapaligon kay sa atong ganing mga armas. Ay sus, bisag kabiyahan tag tubig musugot ra kita. Di ba? Bisag pasiritan tag tubig musugot lang, mudoko lang siya. Moingon sa natong kontrak ni tubig pa gani ni unsa na kag machine gun na. Musugot ra. Tanawan ng taong way kwarta, di ba? Hilumon kay nastanan, bisag imo pa ng sagpaon, mohilak ra na, di ginam sokol. Pero tanawan ng nanay kwarta, di ba? Usa ka? Sikag daog-daog, kailan ako? Pwede ti ka ipasunog, buanga ka. Ana dayon, no? Isog kay na. At tanawan ng paring way kwarta, puting taasa mo humili, ana. Tanawan ng pari nga daghan na kay kwarta. Awas ako kay bao noon. Nabagoy pari nga daghang kwarta, wa man tingali. Ano? Wa no. Ini man kung tutukan gingon ana. Karon nanatay halin nga 2,676 sa atong mga slots. Pakpakan na to. Daghanan niyo Pero ang nag-contribute ani apil na itong mga buta, mga labandira, habal-habal driver, kanang na ang mga tao nga nagpamid, ana, apil ani. Pero doon bisag usa lang ka billionaire na mo donate, ani, mo palit ani, 7,324 slots na lang nahibilin. Usa ra ka billionaire ani, sinsiyo ra na kayo. Mura na nag 1 centavo sa iyang kumparar sa iyang kwarta. Hurot na nigpalit Pero nganong gaaginod man hinay kayo, moingon dayon, buang ka din nakigkuntis pag iko dito, kuhaan pagid nako. Ana siya. Pero sige lang, ato lang na siyang dawaton kay ngano man kutob sa ni donate ani congratulations. Ngano man naagid mo tinuod nga kalipay, kalinaw og katagbawan. Mao ni ang package sa kaluwasan. Salvation means perpetual peace, happiness, and contentment of life. Mao na siya ang tinuod nga holiness. Wa gay ka ng lasting peace, happiness, and contentment. You are not yet saved. Kay kani mga taong waan dali kay makasa, dali kay masina, dali kay maglagot, saputon kaayo, luuran kaayo, madinumtanon kaayo, basta wa kaaning gitawag og lasting peace, happiness, and contentment. Mabayran ba nig billions? Mabayran nig trillions? Why kwarta nga maka-afford ani? Ang maka-afford ra gyud kun mopalit mong slot, kuyog sa pagtuo. Nga kining tanan nga ni anako, ako ning ihatag, kalimtan ako akong kaugalingon. Kung maglisod man ko puhon, pas-ano nako ang akong cross. Kana bitang inigkuha nako sa akong stipend, inigingon sa atong ting treasurer, Pader, mao ni imong stipend. Ako dayong kuhaan, labing dako, mga 5,000. Nya mo average ko na og mga 35 ngadto 40,000 kada semana. Nya kwaon nako ang 5,000, ibalik nako nganhis parokya ang sobra. Di ba? Pero iniglakaw biya nako makaingon biya ko, nugo na ato. Ako na banggit ato. Nya mohongong sa Ginoo nako, hain man ka nagpakabuhi. Nako niya sa parokya. Nya ngano, may mangani untag di na lang kamukuhaan ng 5,000, ihatag lang na tanan. Nya moingon sa dayon ko, Lord, para sa nis Madre Lord, ako sa ning ikuan safety kay
Ngayo, biasa ng madri usahay. Ato sa nang tagaan. Hindi na tawag sig pananghi dire. Pero kana ba, nga iguman anak na kong kamatngon, bitaw no? Ang nagbuhi nako ang parokya, ang naghatag nako tanan ang parokya, ang tanan akong gikaon ni as parokya, tanang tambal, tanang butang ni as parokya. Nganong mukuha pa man kong kwarta para sa akong kaugalingon? Ana, nindot ay, kamo, kisam day gabuhi ninyo, ang Ginoo o kamo? Kabayan mo aning hangin. Oh, mauna, simple na kayo. Ang Ginoo may gabuhi, nganong dip amang kita mo sintro sa atong pagtuos Ginoo, nganong magsigi pamantag kabalaka ug magsigi pamantag sintro sa atong kaugalingon. Kabayad mo aning yuta. Kaning yuta ba? Natong gipuy-an. Kabayad mo? Palita ang tibok yuta ba? Kadang tanang yuta, palita. Kapalit mo, dalisod na magitagbayad ani din pira ra ni ka square meters. Labaw na yung palito na mo ang yuta nga ikay tag-iyas tibok yuta. Oy, kausaran na linogon sa Ginoo, malusno, mangliki ng yuta, di kakabayad, di kakapugong sa linog. Kapalit mo ng tubig diha kanang dagat. May uban gipalit ang dagat. Pero di mo mapalit tibuok oy, pahubaso na sa Ginoo tanan, way makapugong. Hurot na patay tang tanan. So gasaligid unta tas Ginoo, siya nag-atiman kanato. Muna si Abraham miingon nga sundo niya ang Ginoo, nagihisguton sa unang pagbasa, hastan iyang anak nagiingos Ginoo, ihawa ang imong anak ni tuman si Abraham. Ug diha nahimo siya matud pa sa unang pagbasa, nahimo siyang matarong atubangan sa Ginoo. Hinaot maliwatan ni Abraham. Nindog na ta nga anak ni Abraham. Mga igsuon, isip katawhan sa Dios nga nagtuo kaniya og milaom sa iyang gahom o grasya, malaumon kitang muingon, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang mga namunuan sa simbahan nga mamahimo silang ehemplo sa pagsunod ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang katawhan nga naghupot og pangatungdanang publiko nga ilang ipatunhay ang hustisya ug katarong, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga alang ni adtong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga mihalina nga madanagan sila sa kahayag ni Kristo,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. O Dios, dungga ang amo mga pag-ampo, kay amo kini gituboy dihas gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo, ang inangking dugo, ang tanging alay ko sa iyo, aking naman ay buhay ko, puso't kaluluwa, na makayanan ay pagkaloob. Mamahaling Diyos, higintong niluko, ang tanging dalangin mo, Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa, aking hinihiling. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa, matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay manangking harian, ang kahugang himayan,
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanila. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, May sama sa Diyos sa langkanin, kinabuhing iulan, aron ka maluwas, kalabasan, kalautan, sa taong ipapas, pasay lugugman, ihatag sa Diyos. Nung kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang ugma, kinabuhi tanawa ang Diyos kamatian, kanunay mahari siya. Hinaut, imong pamatiro. magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kaluwasan niya gakinahanglan taanig pagtuo nga nakasentro ni Kristo dili nakasentro sa atong kaugalingon. Salamat sa mga mituo na kining pagpalit og slots makahatag og tinuod nga kalinaw, kalipay og katagbawan. So karon nahalina nata sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance 2,676 slots. Pakpaka na to ang namalit niini. Naapay 7,324 slots nga available unya kutobra ni karong Pebrero 28 ang atong pagpamaligya. Ambot lang ka basin pag mahurot nya mo desisyon lang sa nya ta didto moabot na ta sa Pebrero 28 depende sa sitwasyon. Pero kutob sa mahimo ato ning palitog hurot Pebrero 28 nya ika Marso mangandam na punta para sa atong kapistahan dinhi sa atong parokya karong umaabot Abril 9 ikaduhang Sabado sa Abril o niya magsugod tas nobinaryo Marso 31. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaasad kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo